panahon, oy. Werting inita. Gibati mo ko kagutom. Ay, tama. Mag-init sa kong tubig, be. Uy, patay ni tindog si mama. Dari ko agi sa likod. Stilan, hapit ko masakpan niya. Sa tibangan kong pagi. Uy, wala mo din isog ng tubig ang tapurit. Ako sa nisudlan o tubig dito sa mong babi. Agay! Kuyawan ako, uy. Abit yun ako, masakpan ako ni mama ba. Isahan mo ko. Kung asa ko pagi, tuapod si mama. Lucio, muari ba kayo si Dudong Pauks karong? Ganiha rumantag pinabot diri? Ambot lang kaha mahiprin. Kato si Dudong Pawiks, mo ani jud to. Pero kay balot baya ka ato no nga daghan pa kay tug kanang giatiman nga kahayupan. Kato si Maria, paminaw nako murag gilipat pa to niya yang mama ba. Kaluoy di ay ni Maria Lucio no? Dili basta makalaglaag, strict na yung parents. Dili man kaayo bi, pero muingon gay na yang mama nga dili siya paragon. Aw dili jud na siya kalaag. Ay, di ay. Dide, siya preso akong mami o gusto ko muna agpalagon ko. Ay may man ka bibi, kay palangga man kasi imong mami ug daddy. Lucio, masabay maayo. At doon na to si Maria o makakauntang mangga. Tama no? Tara, to na to. Karon, kay nato naman si mama sa bumba. Makahigayon na dyan kurong agi dali sa likod. Ma! Asa man ka mo ato? Bulaan na pud ka? Dili ma, oy! Kaiyon ko! Maihion sa imong mata? Naisiyan din sa salot. Tama day man. Hindi dyan ni kaayo si Maria. Maayo kay mong palusot ba? Maayo kay ako nasakpan diri sa pultahan. Musibat na pud to. Ayo! Sina si Maria? Oh, asa na pud mo duha? Manulong na pud mo glaag ni Maria? Ah, nang? Ay, Tina, si Maria diha? Sus, Marisip, gianti ko. Mas tiguan pa siya sa akong dagwa. Ti, kung saan mo giyaw-yaw diha? Si Maria ba na ba diha? Tatatata siya, madirbe. Anong gianti makunimo? Pila di edad nimo? Grabe po ka makamadar sa ako, ate, oy. Tiguangan ka sa ako, ah? Kung katao mong kada, Lucio. Pila di edad nimo, day? Nang, naglipod ko nimo kung unsay akong itawag sa imo, ha? Makinsa day na, ma! Uy, Maria, grabe man imong mama, no? Ginangmang ko. Wa siya kabul nga bata pa ko. Uy, Maria, inuod na yung istorya nga bata pa siya. Nagpa-cute na po ni si Bibi oh. O jud niya yung special move ba. Na, unsa man taon tama. Kinangna ni mo si boyfriend Bibi. Na, kabata pa ana. Pila di edad, anak? 16 pa na. Kuratan ang mama ni Maria oh. Tinuod ka? Dili ba lata, ti? Nga 16 na akong edad? Mao ba, Maria? Ami man ang naku og lula na ni Lucio. Grabe ka makalula, ti, oy. Maria, unsa may gianahan nila diri makigdula sila sa imo, ha? Siyempre na, may kagdula mi Maria, kay manghunig mangga. Musulod ko, Maria, entertaina na sila. Maria, tala na, mangutag mangga. Tara.